Bertul. Bertul. Bertul na ng lola. Wag kang Bunog sa kanta dia ba kay na ko patabang mo. Patabang ko nimo. Ha? Patabang ko nimo. Patabang. Imo ba akong gidrawingan gapon. Samukan kay kada unsa may ko tabang nimo. Ay nagsukugod sampai content ra man to. Content ra ba? Sukugod. Kanang patabang di ko nimo di diskartian ba. Babae ba? Tuloy tadi bi. Sige, tabangan di ka. Huwag juga na sikit paduol na ako. Eksperyensado kay ko na sa panguyab. Uy, unang-una, first step niya, patangay tato. Attract na ng mga girls tato. Ano na, yawa na tato. Stigastig ng bata. Ano na, first step na siya. Tumana na yung ipang sulti. Yung mga man, balak-balakan na yung storya. Dahil yun, yung itong gamitan yung mga classic mode ba. Na, ikaw ang bugtong itik. You're the swan in the swimming pool. Ano na siya tirada dia. Paano masabi? Na, akong kabutan ang buwan. Ugapak sa imong bughan. Siya rin di ka makaamugong. Ako ang imong number one. Ano na, English na. Dapat English na siya. Buwan man. Kanang social ba? Paminaw sa mong ka mga asa ni mo di ka parang Bartolo, awa Bartolo. Anong dato ya? English na ni mo yung nga I will reach ba the moon. Smash in your front door. So, ano retirada dia mga asa ni mo So kato akong gisulti ni mo di gud to makuan di gid mada napatelas pangkuan dia dapat panglaskan dia isulti ni mo to dapat kuan ka ng sincere ka ba niyag ba na og di pagid mada alam sa isbak da yon ba sugtong ko nimo di kasi mo ako yawa na naon ra di diskarte de ako sundo ng imong gisulti na pero di bikos lang dati yawa din gamanan din mga na mo brag pasugot na ko lamat kaya pebe basta always remember my name Bartol pila ko na